Duha ka riding in tandem nga nang labdi ug alahas sa tubangan sa police outpost nadakpan sa kapulisan sa barangay Talamban, Dakbayan sa Subo. Sila ang unang nasampulan sa 30 ka mga police outpost nga gipakatap sa tibuok Dakbayan sa Subo. Ang live report ni Alan Domingo. Lan? May dili lang kutob sa police visibility kundi apil na ang pag-reach out sa kapulisan ngadto sa katawhan ang ilahang gipalig-on aron paspas ang pagresolbar sa krimen. Sama lang sa nahitabong pagkasikop sa duha ka mga suspitsadong snatcher kagahapon sa barangay Talamban. Kini ang bidyong kuha ni Lance Dagwayan sa operasyon sa Talamban Police Station diin nadakpan nila ang riding in tandem nga giingong ng labni og kwintas sa usa ka senior citizen. Unang nasikop ang 39 anyos nga si Jackson Angot Corpus, taga Zamboanga, ug dayon ang iyahang angkas nga si James Cristopa Carpio, 28 anyos. Nakuha nila ang kwintas sa biktima nga nagkantidad og 120,000 pesos. Apan tungod kay haduol ra sa police outpost ang crime scene, dali raw usab silang nadakpan og nabawi gikan kanila ang alahas apan wa na ang pendant nga posibleng gilabay sa mga suspek. Milimod sila nga sila ang nanglabni dihang nahinabi sa RTV Balita Misdak, apan sa samang higayon nangayo sila og pasaylo sa biktima og mihangyo nga hatagan og second chance nga magbag-o. Na-recover usab kanila ang motor nga gigamit sa krimen. Ma'am, pasayloha mi ma'am. Tabo na ni anak ma'am. Ta maluoy pa mo namo. Ay na ang tao namin kay kausaban ma'am. Ang bag-o. So bungay kag pasaylo niya. Oh, pasayloha mi ni ma'am sir. Kami man gilang gikuan ma'am di. Ano mi mahimo ana. Pasayloha lang mi og ano. Kami naman jud mo yung lakonan kay sagdili kami. Gawa sa snatching, nakabangga usab og laing babae ang droha dihang misuway sa pag-ikyas. Gidahig ni Police Colonel Enrico Figueroa ang masakop sa Talamban Police Station, human masikop dayon ang masuspek. Gihulagway niya nga dako og natabang ang police outpost nga gibutang sa strategic area sa Cebu City. Usa lang ni sa mokapin 30 ka mga police outpost nga gipangmontar palibot diri sa Dakbayan sa Subo. Tumong nini mao nga mapugnan ang posible pang mga krimen nga mahitabo o dali usab nga pagresponde sa atong kapulisan sa mga panghitabo sa Dakbayan. Duha ka mga pulis ang gidestino sa matag police outpost diin magpuli-puli sanglit 24/7 ang operasyon ini. Adunay blinker nga makita sa mga tao aron daling matultulan og sa samang higayon makapahadlok sa mga kriminal og aduna usay megaphone. Upon assumption of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo Mararan, the deployment of police outposts in critical points of Region 7 and now in our Cebu City, we have identified the critical points. Ang police outpost kabahin sa inisyatiba sa bagong opisyal sa CCPO o sa Police Regional Office 7 sa pagpakigalayon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. And the concept of this is nilalapit na natin ang kapulisan natin sa ating mga kababayan. The police service is already in the street. Ang gagawin lang ating mga kababayan ay pupuntahan lang sila doon and the police officer there are ready to respond sa kanilang mga needs. Samtang ipahibaw sa opisyal nga ipagawas nila ang 90% sa mga pulis panahon sa peak hours kinsa motabang usab sa pagpasayon sa dagan sa trapiko. Magyawhag sa kadakuan Cebu City Police Office nga dili na kinahanglang moadto pa sila dito sa buhatan sa mga police station, kundi pwede na silang moderitso dito sa mga police outpost aron mas paspas ang pagresolbar sa krimen nga mahitabo diri sa Cebu City. May. Tahang salamat, Alan Domingo.